Puno panahon kami ulit ako imi. Yan na natang irarawi ay yes. Arakanta ni nga ba? Tetay kayo, yakin matapo ka rokora. Pasinakain beren bon no at tiyongora inanon teteka. Sakya na teka tiyamatam. Sakya na teka tenterata kaya natin matamin tetay kayo mana teka tiyaswarang kakawaki. Ngayari, ito ba ane te pa yes na beren boro yay. Pamugin na ba teteka iyo puning ayan ang kunan kay Lira. Inanon na meoram. Yara na kira ko ang rayo, but the bro, inanon teteka. Punta bro, inanon na teteka tiyaswata. Makuro tuwana sa waki ay nanon ang ganin tayo kayo. Ang damuan tayo kayo. Sinakatamanangan nila ko ang oray, tabi matinwa tayo kinayon. Tira ka nuwan titayan na ro. Tira na rin kinakunti nga pong. Tira, nang hindi, diyon napa, asititi yon ang tayo kayo. Sa pakatikiayang kay. Tabotan naman ang titayo, iyakaya ang titayo. Ikaya tabotan naman tayo nanon, takawawi matawanan, nibubuan nilikin, sensurin titayo. Inang mga yay, takawawi mawawan, sensurin. Sikunan ang mga rokon, wawat nga, wabubuan. Ano ti sisirak? Nakunahan ko na rakatan was na sinakunahan do ko yay sinaki. To sinoyang ay natiruroyo sinaki. Mana ti sisirak yang manda kakawak. Pangi at bodo na ba ngay diwan na ba yo million ay tangiri ang kan kakaya te pa yan ariki. Nakon tetay anarok. Kanano ba sikara wan taray eko pa na punia itiking yon kapara na kuan kanwan tetay anarok. Yay chama ta man ta pa yan ari gayo to men ta tabutuan ke to yes ani meon ta tabutuan ay ta kan wan tatay ay mayra ibon ko wa ta dan brabes e ko wa babunia yan kapara na wa kan wan tatay anarok ayo to ko wa raw parang ini may sama tan tabong ayo ay ani na rayon kan kakaya patira na di kinakunti nga po o inanon na yawagin kan kakayan tekan brabes mateka ka at kutukuti at tatay anarok o waraya tipaya yakunan warikia tibuki kita tara anarik mangi angay ayaw koken tebong ayo yaw koken tebay na baka wabo kanano na bako nakangay tintanet e bondas tintanet ngayang kay tebay tuwana ay eto na anak ko tiwan nata bunaki ay orang ko ngay rakain kilipas ngay kunoria sa panin ako na kumatintanet si puparakin katubong saki ko na si matanan ka nga yang kay teroro abo wayo kamperan ko kawa teroro hindi kina o ngay lai kasi ikaw ay na ayang hindi tayo kay sa babarakin tatabo ng maguri si barakin ako naratarapon naraus si barakin nanubarakin ka babugin tara may sipayay kami na nanon ta internet o kakayan ka naman tayo yan ako imen na ba ta internet kunuri ang ano ba ko type na prophecy gita tatan prophets ko type na the Google search kunori bayar ko na ba ninabuita bunti milyon may sintita po ako na naging promise raw ayo ay bunto ng urong waya punrang kura-kura may sinakwagi ko na ni ko puti ka ginamay sa nataka nga paangin tayan website ay kaanga dadatan promise aki kwawa ay ate pa yan ang kakawin sinangatay pa iyang kan nito kwawa inanon tete ang promise ngay sinagi ka ko way bain ka panay ka ato kayo on the internet babukin ay punda yero ngono amatay ang kunan kato-katokan tatay duwana matatay duwana mabuto no bain ka panay ita ko Yesu am teka to kwawa yon at may suwa ano ta bayan nakawak sa kikunan kunya to kwawa on the internet sa kunan kunya to kwawa on tapos kito na si kunya to kwawa the bookie at the Bible amen awan the bookie na sinabura uyay te pui maten wa direct million jomata detay ayo anak ko yatan mamata nas panangangani ya kanon detay anak ko kunori ay gubita o te piramita yay de brabe se ata ko yay gubita ba men enon te piramid o kora kanon te bayan o ta ko ba enang ide kita kangangan wuwat nga penang pure tapon me akini se kemre tapon no naba the north pole the south pole anang pure neya o anang kain kai bibisin detay do one and there anang bonde kana batakangan tiyo nabayo Maskunia, bayaki ko rin nan. Ito bayarikin, wawata nga. Amen. Raw, ayo, anak kataw-taw tiyamat. Ayo, anarikit tiyamat. Itete tiyamat na kangay, enaro ko ito bayari. Kain tiya ba ito na mayakati, akangay, enarikit ito bayari. Mayaki. Yakirik. Arang ina may sama daya ako naging demagun dubong ayo. Ato ngay ras na bunibayan na ba mako. Kana puni pa ay sa payay turong ikiara ke manteta botawan. O ngay ras ruta kin na demago ya nga. Inaruro ko na pa ikilipas. Sa saan ba nanura ko na tsunami na ano
Te kauring yon lokon tino ya bubura. Pare ngai se kita taniyain tino. Se taniyain karapa pa itandake. Taniyain karapa man tino ya pondo ari tino woto na taninga tino woto onnar kuro iyeta. Ma tino ayo ira wariyeta na nuwarake. Takai na tabuntiri ke na kurik. Oya te na kibenang dok. Ayuri nga pa imakuring wanda nga nakabana. Oya roro ko di update man ano abis beristens. Mga ko na warakan diri bose abo. Kam na tara-tarayin kami kahani kiribes. Pinabusi may miyang tinawayo. O nga yatarana miyang may kaki. Inaparuturo may kain ka ngay. Ay kay bay. Ay karigin diyon na bayo. Ama ko amatang. Ay ko ata yawa tira na rin. Ruwabuy ita ka debubuwa. Mayay. Ay san koro na no. Ari na no bayaso kung kay I see debuy na ka debubuwa. 10%. Asway kurubugin na yon kawin na kurubugin. No. Yan ang wari ni kirigit debay yan ang nigi. Ay ako na matugin pa kaban. Tugin na ba diyon na bayo. Raw yak ka kamakuy kami tayo kayo. Mayo kanuan na natin kateswa. Asinariya ini yang oyan tayo kayo. Ma iyay te kanta nga. Iyay te hope. Iyay te kanta nga ibugim. Iyay te kanta nga ibugim mo iyay na paibugun. Tayo kayo. Ano bugin ako na kanino kunong oran tayo kayo. Baya kakawag tayo ka. Na paron ako may karawan tayo kayo. Iyay te kanta nga mayroon duwari sa namakin na. Baya nanga temeo. O ano bugin na. Kakawag pa sa nangora. Kakawag pa sa nangora. Teten brabe sa ikakuro na no yakamatuwa ako wan na teka tiyaswa. O yang ani dati onumek. Na tekan titaya na roko. Punina no nipaina. Punina no nipain tuwari ingaya tawiro no pai. Puningaya. Ebe pari kay. Pero wakay tekin na brabe sa ritaya. Abu mo ano wa teki bonan wa buina. Kam na uringi baker mo ha ke pai ni kawai. Paponti suangay. Awa kiana bat manna. Yaro amen. Raw, punna kaya yaron tiaswa. Tiaswa, yakaman nora renarik, may mainarik. Yakaman wariki ko imain bungiam. Yakaman na tay ko ako na bungia kinta bungari. Kunara na kintiarari. Tay na ba may siniran na suma. Yakya ko na tiaswa ayo. Ayo tiaswa siya na magin. Yakaman na tay yaron ka ba? Yakaman na tay bayi kanarik. O tako. Ay ko tatito may muani bayi. Mani ko sina ba mangkuang ko bayi. Ay kasway karaoke. Ayo tiaswa, aspanan no makin. Sinang ni kakabay ang ay ikilipes. Pasyon makin na tiaswan. O tiaswan ni, tiaswa, ano ko man tita patuwa na. Mayro ya tapotan na mata ni yepera. Mayro ya yutaya. O ni karakwa, ere kira urang ayra. Ay kakirisan, dabong ay. Si kakabay ay ron tiaswan, pasyon makin na ba tiaswa, di on makin na yutaya, ki on makin na, kain tipay para rin mo. Pun tiaswan na yatay pahin ka man. Ita ko ana teka Petero. Opo niya irura ya teka brabis ay atake ni kikuwa na. Ara kam karawa arori. Kana kamusya kin. Baka nga deba yuta. Dita boyaro. Raw titeten brabis tipay yuta dita boyaro. Ipon tekin na kay Petero diabotro. Ini ki batipay, ini ki batiyuta dita boyaro. Titeten brabis. Oy kuwa warik. Oy siya nako, ni kara ko bom na inukwayos. Dito ini ngay na inanomi, amen. Yay tabong nga naro, yan na nako. Pero tungtong ngayo. Teten brabes ka ba ni ako tukoto ya tetay yay. Ako sintuwari yara nagi. Pati ito ini ngay na. Antay tuwan. No. Yakaman teten brabes ya giruya. Sipuni terera. O sinura wala kaya itirera tamakora wabi mawa teki buti may suwa. Ani ino sinako tito ito wana may boko ya yako ba. Amen. Ayo takan tito ya yo. At tito ini ngay na yo. E naurua tero tong es katobi biya kaya inte bong ay. Ino sinako tuwan may boko ya yako ba. Antay tito yan. Boni Yesu Kristo. Ayo pa na natatan brabis baram. Diririkit nga abubuwa busy. Yakaman nora uyan itirera baram penakos detaya na ro. Siguro nga warang baram pati brabes na brabes teso. Meka buwag iyon do ya wen moaba hartuar baraka penatete karerian siya itirera. Oy ipitagi na yun ha. Ray lagi na yun brabes sa iyo bayagi karerian siya itirera may kakapayaya. Oh makaroon na natin kakapayan. Ngaya aswarik ya. Detay di kayo. Ani inosin ako dito ito na may bokoya. Iyako pa. Raw, ayo ito yan. Astagin na tatay kayo. Puntuwar na po to. Inapubuhat na rin yung tatay na sa iyo. O anura tito tanda ba ka umay mainok. O man na nga. Nira tito yan.
Pataya ba yay tuwe buwe na bungiyak. Yawe yutaya. Awana ko ni kawaria. Ay bungiyak. Yesu I better my man. No. Ande tuwar dito yar yakaman noraki. Iri sa bunyak. Pon Kristo dito yun ngainan. Iri yakin na tete and brabes man na teka teso ba yangan ko na no. The Kristo way amen. The Kristo way ekano ko tiyon mek. Metukwa waroy. Diyan na ba amen. Inanon takanga. The bongay. Do wenan ko ora na teka teso. Kana swara ba yete bogya ta cautious. Dapat ay era na ta cautious. Kamaki ka madabaya ta bogya ta cautious. Ika nga takin. At kami may baran ta cautious. The cautious. The paya kotak. Yaki karabagi. Yaki karabagi the cautious. Nano na cosa kay katangay na. The bogya the cautious pun the bogya yuki. Asun the bogya yo yapon cosa na anak cautious Yesu Kristo. The pay ay cosa am Yesu ako na magin. Aw Yesu ayon magin. Kawak ano the bogya the cautious. Punna na kay sila ndongorong. Tiaswa ibogya the bodan namada arem ko yo ngayon detay kayo. Pangkami ni kabane ano mata tiaswa. O ande bukina, sinako mayo, sakim mara, sapon na ko boko yorora. No matatias o, basin ko naman dakarwaya, tirong ko yo, panariya inong na, tirong ko yo, nakawagin ano iya, bayay takante ngayon, anong tiyamata, ay era na kayo, patito ini ngayon na. Yesu Kristo ay rawa. At ako takasos, anakasos Yesu Kristo, ay ang anatias o, binakosa na kuya, anaturo, ay kapay, ay kari ay banawet at tandok. O kosa ang gikan ako, ananaran ako nanaturo. Ayun. Antay yang ato koso siya ay Yesu Kristo. Pabukintera, inakosa na ko ilam. Kota kanuan detaya na roko. Mwanda kakawag yan ako koso si Yesu Kristo ay. Yang anira detay ba sinariya natay payay kanarik o sinaki mera o sinaki kwikwi pasataya matiurmek papunta na tayak. Yesu yang anda ka ba niya ni karesa ni bongay ka kaysira. Tepayayo. Tirungurong ayo. Pinariya yung tekinak. O nakakonom na ginakon tiyakarisan. Tiyakarisan, inanon takarawawatak. Matemago, matemarak. Anariya yung nataya ba Yesu, ari o na makin na imim na ikakairoya. Ni bongin ka pa na amen. Daw, titete ni province, yakaman tekin na, asina ko raraya marisida. O matay karoy rin na bay para. O tekin na ba, inanon sina ko raraya, Yesu, amen na iroyan tataya. Daw, tirabukin na, iron Pedro. Kita ura kita kay bangaki ay mga tswaswa benakariya kinabatan ay ara kiya kimako. Emena Yesu iro nandatayari. Iyangan na tiya kimako. Sita po ma iya matenten kunna nakina makina temara kimatara nandatayari. Babukin na ba iyete iduwari. Idarikina. Ti idariki ya meresida Yesu. Datayari abuya imataraawat. Ayaro na bante pong ngayo. Iyay nawawat taray kakakokoro. Masinauring nga ba Yesu wari sa namagin imimina irora. Naratay ni Kangang. Amen. Ayo, panda na kaso si Yesu. Panda kaso si awat at kanta ni nga, kakukuray, ibugim goya at mana, ibugim goya di ay ne, ibugim iyate, ibugim ikaro, ibugim unumana, unay ne. Payatangirin kami, tuwari na kaso ito kaso sa iyo. Iyaki kayo na kitabugyayo. O ito kung ako, kung natay kapete, kan brabe sa ikan natay katabugyayin, ni ka ni kinay, ni kayo na, payakan tabong. Nano na, sagit ite kaya kayo na, ite kaya kaukak, babugin na bayara, iyakan tepung. Iyakan tepung. Mga iya, ada tepung kayo, bantepung kayo, ibugin na ba, punta ko tabay para. Kuna tay kapete kay. Tay kapay, nikakuy, nikain na. The Kristo ari ang atakaso siya nga wala ba, ibugin na ba, itangiro ko ba kung hatahan, ano nang tepung kayo, ang tatay kay. Tiyaswa itangirira, pa sinakari kaya tiraun na no. O, tutukan kay. Ato kani kay uyan tiyaswa, yon to buha ka ni kapan. Ayuto pa yan ang nila takanta ni nga kakawak. Ituto ka ni kay tiyaswa. Yon takanga ni kapan. Tibuha ka ni kapan, hindi ko nabayo sa kaitara. Si Beren na tayo yan kapan. Kada-kada nagyakak. Ito ka ni kay tiyaswa yon. Raw, tiyano na iyan nga ni Yoni. O Yoni, ikakonomak. O yakuriyan tibuk. Ito kosus. Bayongan na isugoy na nung tiyakari sa pinanura tirungurong waya kakawak yayo. Ayaw nga na tibuk, yayara na kipata kosus. Karika ginanon na nakanta nga tuwara man tetap, man tamak. Ina nga tukura-kura na ko ina nga ikatano na maging tibong ay. Yaw numan ay iyon ang datay ay. Ato bure nga yan, tiyas makuro ay batamus. The history ka na warga. Ikara na ko aging debate akabruwa kaya doira. May yakimet. Ang kiyakimet yo. At yung pero ang romar domisan. Iyakan ako na ba damana iyo.
Akan ako na ba, nakon kaburiaki. Des makoro, akiri pa, abatamos. On tes makoro ano, yang na kita kosos iyon. Monte kakawag ibukiran dito. Ngero ro buwa kayo ani ayapan na idida na may Yesu. Arte inatara ta na kontapo ni kapane. Inora Yesu ang kita beutata parana. O ni kamera kaya ni mewa tanga ti amata. Yoane an. Inora Yesu ang geri nga ti amata eri pera. O yon ka kina bakun tire pera an na kun kunin ti yes tapo merang na te. Inori ana pa yoane. Inako na ko may Yesu to na ro kay kagtaman yoane. O katero buwa na mangki katero buwa na uya Yesu. Imena na pa kay yoane. Inori inera kaya kana buna wagi pa ni Yesu yoane. Itara ini kapana kesina ko tarara anu para na ko may bay ni Yesu enoria te yoane. Enora Kristo kia mangaus enoria na pate yoane. Enora Yesu kia ta kita na tion na bayo men mumara ke mairu yang kia wara ke na ko karawa men wara ke. Yoane ngai ta kapana na botoro ya papa ki meona. Mero ka batoy ka suko ki benamani ke na tai bai te bai. Ana ngana kia ta kosus. Mai te bai ya ka kawa ke kam nongoranda tai kayo. Nana tega Yesu ane tega nanda kosos na makoro ane tega tegi butenu iya kapaya ne wari ki tega ni brabes awa kapaya ka naongo aka na kawo kini pay ka korea ki bukon tega kai paya kan tetai amen raw ko wari ki inga iki amen and the boat ko kapaya kongo ko kapaya na kana ko kawo kin tega kai ko kapaya tinua tega kapaya kona tega na metukowa pa Yesu buninga yero putun tubuk ya tapay para Yesu pun tiara ba o tiomeka ante pai parayo. Timua o tutuki. Yesu pun tisa kakwawa akakonomek ante pai parayo. Yesu pun no tanti on naba ante pai parayo. Yesu pun tisa kariki pai monte maka ante pai parayo. Yesu pun tisa budate yare kamatiaki ante pai parayo. Aki ari kaya san kamatiaki. Pun si Yesu. Yesu pun tisa musikiteka yes. Yesu ante pai parayo. Yesu pun tahu anang itu, ante pai parayu. Ini betata, mandi betata, tekan anang mengoki Yesu, amen. Yesu pun tisapua kaya tu kan kai. Eki konan konak, konaki tatan tayo na ko ironi Yesu ngayar. Kanima meom, ironi Yesu Pai tu kan kai. Ami bai tiya ko imateroy mayroon tuware pun yain kai, o yain ko, o yain na naro. Raw, Yesu ay kamaniya ingko. Debongay, on the tay na naro. Ika nga, ami bai tiya ko imateroy mayroon tuwara pun yain kai, o yain ko, o yain na naro. Punta Kristo ay kaya tugina. Yesu ko puning ngaya matata may mind digin taytoy, mind digin tebranes, mind digin tayo na makaina ay kamaniya Yesu. Yesu wareng ko ay kamaniya iman karikan natam maniyewa. The Kristo wareng ko are meu ay kamaniya ngaya matatama. The Kristo ay kamaniya ngaya matatama. Manbong akiya moya. Yesu wareng ko ay kamaniya ngaya iman niya bungya kipatemeri meri ronde Maria ibeterem. Yesu wareng ko punta Kristo ngayon. Iro ko wawata buntang ate didigin nako. Ni mata ibugin nampure ay ibugin nampure. Punana te Kristo asan makin. Yesu angay. Ami bai tiya ko imateroy mayroon tuwara punia ingkay. Tira ina no nakin kanta Yesu punia ingkay. Raw punia ingkay Yesu. Iponi meu Yesu iaki sukunteruan mate Yesu aki atiri nuan mate ni Yesu ko aki no ramina yon ti on na bayo. Yay the kora get an found us the church in the bungay kita antiero ay pun sukuna ba nimka rina ya found and the bungayo. Ma Yesu aki arina. Nora gen duwan mate na. Pabukina yakimka tapatan ni Yesu. Tuwara ken ko karo. Punto we meu ngayon the bungay. Yesu pun ngayon na mga roko. Ami bai ti ako imateroy mayroon tuwara po niya inkayo ayayin ko o ayayin na naroko. Tinuwa tayo mena ya Yesu. Ngo ngay nanaroko. Nakon nanaroko ba na mangoki Yesu enokin na naya no matay kakakon maki. Takari ba ini ka ba ni apanen tingkain tataninga tokon the king. Pogi ni ka ba ni apanen iya buto niyang. O tapogi ato kosus. Ana buto niyang o pondo ko ni Yesu. Ano po kinanang kakawak. Tapogi ato kosus. Ito ko na tayo kay Yesu. Ito kosus na makuro to ko na tigiban ni Yesu. Noria nang nako may manang. Oh, ana penemata noria amen. Ana penemata, ana peneamata nora ro ni Yesu. Akya temen na ke nori. Enak sino kon jono may nuk yasa Africa, Europe. Ena penenora ki to na tatay ro ni Yesu. Noria,
Inangin ako may manang anapanimata noria. Daw kanano ba yay Yesu atawaron John na ba yun pena. Kanano ba tao tiya ka Yesu ay. Ay na yay mga kin Kristo. Amin mitong. Anya na nung to kasos sinakoy na. As katapanan da dahil kayo. To kasos yang anila takanta nga matinin ko dia pasinakunan kahit arate nga pong nakimako. Sinaki mga mako. Arangin na pa misinari agi dogin teteki na Yesu. Tungmantap tapon taro mauri. Amen. At pa yan ang kakawag, sinatayakin na rin kayo, iakano ki Yesu aris tatayakin na. Ayuta ka ba na kakawag, kanano ba ako, huwag itatayakin na rin ko ni Yesu, kanano ba kaya ko ni Yesu, o imatibwa ka, tiyuni makinikirisan, payuroy, wakano, burawan, maputon, tiyuni makinikirisan, mga kintuwari, para puto, arati Kristo. Ina mangok, Kana sinurat ako sa makuro ni Mewa, o yun, kabarabara, tinira ni Bukya kamimi, o inurat, wakin mo sikita ka, kakandato. Ma ikainin de tetan brabes mabanaya wakia kamewag ni koroido at Yesua on nanin ana pa ito wari daka yon daka indo kanuya matisibo de day de koroido wag matakarini ki matinapuak matatauteka nak totoki hanin yan kuna yan kamewag ito korake san ka buwag ni kamewag kumena ya ingay boko ya to korake kakabuwag ni kamewag kay ay skiroida kana kumena o nga ya skiroida na ba kana sumene sinariya in wayakin na pa sinariya ni mena boko ya to korake Ota ko yanin, Alleluia! Pahewe ay suara mwanda mak. The causes the primer way wano. Tinapun to kanikaya. Kana sinura the causes the macaron no. O the macaron ba na isua. O yay isua kanikina ay kakauka. Tiwan ay mintuwan. O yung ginakon tiyon na tirawawa tayo kora. Mayo tokin tirong. Naikayay ka na kung may bokon tirawawa tayo kora. Ina mais tirawawa tayo nang ino ko. Ni bakan bay mereka kaya kay isuar yan bakan. Dibong ari ang marketon. Ma anatan na naman Yesu ang dabong. Tukura ka kiyanam mararani Yesu. Tukura ka kanya naki makatatayan. Pa naki rotaki hindi kinikayayay. Punto ko kay kana ko man tirawawat at tukura kay asan din na nun tirawawat awat to kanikay. Yesu yakataniyan kay tatayay. Mga yaya amin man ay nanuan na kayo kanong uyat Yesu awato rin una ni ngayon no ni pung ni maniatan. Daw aki kami ang unakin tirawawat ariya kay tarato ko kay. Ari nano na matiyo na makiya yakura riki. Awan na puno at Yesu. Takoses na makorwaywa. Yakatanga ki bunda ka nga Yeshua. Bunda buwa ka, bunda ka meunak, bunda bobuwa ka. Teka nga tuwa na imuintuwa na ng peninumnaran datayan. Ma ato ki ya buhay kay. Tira takaroto ni pay, anarik. Iriki irun takay siman na nara. Takoses na makorot maduwa na dimanimaw. O tiyan na rara takay siman ni katanga na bu. Awari ki panay, ikakura-kura, ikarawa. Awa ka ngay, iriki tuwa. Ayaw na ba, bawian na rawya. Awian na Kristo. Awan na uya. Nakitutok raw. Teten brabe sa kaya atin na tingapong nga kagimariri. Atin na takanda nga inon tao teka buhay wala na tao teka yarawe Yesu Kristo. Takoses naman ko na tabi matanong at tabi mawa. Atin na timan na wera ka may tari. Pay suwa suno tangaw korona. Atin na tatayan na nga kikunan bubay ay tikamata. Kini ka bubay. Amaroro kinanakan kinatiman no tuwari kami miya o no. Atin na tatayan na rita kaya itikari sa matataw teka. Matirato kinupain ka ba niya? Matikimari rin tiya butero ari yuan eh. Oy tako. Oy tara na ko anuria tinang may naina. Oy taka temen na yon tinang ari. Yaron na sintiyo mata. Oy ay tepe unung ya tukura yon na suna. Oy ay tepe sin korowita. Akakang inano na baina. Ro ayu ay detay. Ayu ay detay rin ang kuryak iyay wan tuwita. Enang do ko Yesu untay at yon na. Oy sinako tiyan na temen na may mariman Yesu oy tete ante ba na kura duwari taka yon tinang kangay. Kung nakarin ampis, ipo ako nung wita. Paya tawawan tiya pantayaki. Amen. Raw, akay pinanginukuntukin na nungunungun na napa. Antay na sintiyo amata. Puni Yesu. Ikota ka Yesu ba, tawa tipisin ko wita. Are punta ka ni kina, at kapanya, paya inang tayaki wanti on nabayo. Yakin mo na iron teman, takapanya tayak. Puni iron ni Yesu. Raw, yakin mo na iron tiyo amata. Tawan tayakan tiyo nabayo. Yakin mo na iron tiyo amata. Tekan ta kami wakari. Iyakin mo na inon pendi kentay Diyo matekakan na doon. Tau tekan Diyo na bayo. Amen na inon pendi Yesu ta kami wak. Amen. Puni Yesu amen na iruna. Tipis in korowi tayo. Dakoses na makoro tabi mga nawa tabi may suwa. Eka nga Yesu Yesa. Ayo ay takawuwan tayo ay Yesu enang tekin na Yesa. Temuan tayo. Ngi Yesa kami wam ko yon ta kay bangak. Enang pendi ken Yesu ita ko lang kondaman. Yesa. It is finished.
It is finished. Yes, sir. Yes, at the Bayari ko yung bugina. Kwa mewa ya mewa. Wera para uya. Patani po na ngayon ka subuha ka. Masa mewa ni mata na yon na kayo bangaki. O ita ko ikaki. Yes, sir. Yes, sir. Putundo ko na roy. Pero ko ibugin ka mewam. O ibugin ka mewa. Amen. Manda tayo yayo. Yatong at takawuwan tayo. Yes, sir. Ay takabani ayo. Ay takamewa. Takabani. Hindi bang tuwa na nakanga Yesu. Yes, sir. Takabani antay. O may kanya. Ari-ari ko na bantukin na. Karawawatan ka ba nandiyon na bayo. Sa say bye-bye naman ako, dugit na mati, dugit na tang, dugit na narawawat, mati na nukawag. Wakunan ka si suwa tayo na ko. Pabugin tara, tuki. Yes, sir. Yaro ko kami awara. Yesu pa na yawe, o yaking-king. Nakasas naman ko na bimerwe, Yesu pa na yawe, o yaking-king. Goya ko rin anong dakangang, ang dabong ngayon. Goya ko rin anong damakong dabong ngayon. Goya ko kita ka naman tayo, ano kong dabong ngayon. Goya ko tara-tara, kita kangang, tayo, doon ang dabong ngayon. Tara-tara, Yesu. Ya taron diri bag med sinan ko ki med yaki busmayak ibukin pa yapon sana pande nanon ang hayang ge mehon ti onna tayo ini nanon toriak to kungtak de power yak to sa kin orang ada tembarak ya meri nanon an kapani Yesu ngaya iya ta marak im te tairi kayo goya ko ngoran diri riu na maus ye rawatam ya tayana pam sa kameho goya na ko minan tu nora ki makungoran na banda kana ko pana mewa yu iya ta na para wawatam Yesu no nora ki iya taron dengirang ni maraki Bugin pa yapon sana panangirang ngayon merak. Ibugin nambur ya ibugin na. Punto Kristohan rin ang mga mondo takawuan tay. Ndabong tawa na nakari ka karawa abo Yesu an matiwan na abo. Wabi matawa na tamakuruan ng kasi so atikibuan niya. Oy nakabanera ni Mataya Yesu ni koy may Mataya. Wasan din anon titang madanon kawag tatay tawa na tarwa mano. Ngay ki Mataya karo. Oy yaki kakanda nga tatayan na mangyero ko tataya ya pud Mataya karo. Kaya ikaw taw yapon dia ni kay tara. Oy pundutak hindi na nakawak. Kimon nung ay bunin ako ng katsuran mataumuan puntang. Si banin tangiriya karo. Si tangira sinaras. Tangiriya sebura. Si tangiriya kain na rausu. Mantataya yo. Tiyaso ang kaban na ni mataya ni koy may mataya. Ay kaya titayintang. No time to weep. Kaya titayintang. Kaya titayin nawawat. Kaya titayin ni mati. Kaya titayin na nakawak. Ay rara para tuwa. Ay Yesu. Inakiari kita mati, inakiana pati nano kawagi, madetang, mademerak, paamaw na nako, bayad mo. Ay kay bayad mo. Anang panintukin ka pa ni, anang paninmaw na ka pa ni, tarwa manon. Ayaw pa na nano ko Yesu Kristo na kayo. Itangirin, nusi maraki mo ni ka pa ni, marawawata mo ni ka, ako usan ka tuwa mo. Norya, yung mga karoy bayin, ni ka pa ni, papainin kay, Yesu yan ang kabuwi bayin ni ka pa ni. Kanano ba sinang darawawatan tayo, kanano ko sinang kukukurin na bong ay. Kanano ba tatang dito yan? Ang kahit sinang ngarangaran na bong ay. Ipuntekin na Yesu. Kanano ba ako na Yesu ang karikatiyon na ba bong? Kanano ba ako na anutan ako diyorakin ka ba ni? Tirawawat, matano na kahawag, mati-mati. Kanano ba ako na karoy baya kan ni Yesu? Ay puno ko na ba ni karoy baya ka bo? Inanon meom. Hindi bong ay. Amen. Inanon tayong takahuwan ng bukang kwantiyon na ba? O yamdara ta boom yon nangiran. Yon ran takaway ran. Ana boom saman. Oy amdara oy mais tiakiraw mat timatin tataya ni katwa tayo diki enanura ka kamako numdaran de boom ido ya kan dan iurara ka karawa aurara ka tayan naus ara batawa out singe apakarak oy ruwan tiap monta ka kamako tiay na de bubun tabo ni kapane ya tayo kinakingan ni ngong dosu tuwan te karo nabuna uman na sinamani o teman na tiay ya pakarak na ba yaus Kaya tapos nakata kayo nun na. Ay po pakarakin na ba? Boom. Ay po makuruwa na ba? Yaw sinuwa makuro. Ay po mati na ba? Iyiridesin na. Ay mati na ba? Nasinagin manik woman. Ay sito wara da karo. Manasinati ay niya warere. Okay babi din ako na akong karabay. Hindi tamon karabaraban. Boom. Adi mina inano. Pari pa hindi bidin ako tiya pa ni karabaraban da tayo. Bidin ako da karo ayo. Di po wabong yung inan. Iya mga muwani na nina ba? Numdara da boom. Nubaka yon dandan. Iya pundang dutong-tong nanon ditapon katantan na eh. Owarang inimak. O tati na inayo, tati wala rin kayo, yapon lang ni mga kundang. Yaki ko na ande kay masuna. O yata ko na kuntaman na. Daddy, yaki ko na ni masuna. O yarang ni mga ako. Kaya ka na sila to kalata karuat ako. Nasung, kita ka nga. Sa taning kayo na nagtatapoy. Sa mewi kayo. Kaya ka nakuwapay na tatay na inay. Inanon durutong-tong. At ako, Daddy, yung nga matam ko tanim may inikahit aray. Itawapay na sinatakaruayo at ako. Ing nasu. Ay pun kahit akong kay. Daray ko. Yaraw na pananon dito inay. Kaya kinan. Kaya payaman yun ako na panaso.
No, dadaya yamdara yay debong, yamdara takanga matirawawa tan debong tuwa na ako kitaya. Iyaro ko takanga inom. Yesu etaray ko. Ay kahit tara ko. Amen. Yakitan na ko, yakinarwa. Huwag kaya, huwag itarapon na ko ina. Ipon kahit tara ko dadaya. Aw kapanian tiyak ang dadaya kayo, mayroong Yesu. Itangin ko Yesu. Ina kahit tara ko namtay ni kaka. Ina pun tara-taray ko. Nayaron titinay na yung kitara-tarata man. Tingnan ka na ba ko bakaraking tirutong-tong nga bas. Uring nga ba Yesu ara ko na magin na. Kahit tara ko. Ikan na nga ko kaya na kung tayo kayo. Huwag ikan na naman kina Yesu ang handa tayo kayo. Huwag ikan na nga meom na ko ni Yesu ang handa pong ngayon tayo kayo. Kaya ko na makinatiwibit siya na ko. Kanara ba ko na magin na. O natataro. Ako natataro na ba inanom. Ako natawa. Titabuhay yun. Kosa na ko ni Yesu ba. Kung na tek. Niwibit ang tayo kayo. Yesu ay araway awar sa kami. Opo ni kahit taray, naratay ni kanganga ni kabane. Inanon turutong itong nga na kahit taray, inanon meora. Opo ni menay kagay. Sika kuwa at Yesu, babunam mo matay kayo ni kabane. Ay ka kukana kumayan datay ni kayo, banong ram, tek. Ni ko taki makiawang ram, diniri yo, kaya matang ko na ba on Facebook Live, mada YouTube. Datay ni kayo. Yabu po siyo, ako na menay riya. Men kakura-kura yan kabane. Ni kahit taray ba, anatay ko kaya ko, ni kahit taray yan. Itara-taray yan. Kuha kirarwa na may. Kakapaya ya mo matan ka pa na ikaro ko nung oran tatay di kayo. Kakapaya ya mayaw suun ka pa. Pana pa rin nuro ko. Anak inuray, anak inuriyak, antay di. Na nanuro ko Yesu. Ako na napuwakin na gitok tatay di kayo. Amen. Nakon na kanday nga abong mantakora. Nakon di asipo.